Nagpahigayo ng mga estudyante sa Ateneo de Davao University ug academic walkout karong hapon lang aron batukan ang hitak nga korupsyon sa nasod. Nanggawa sa ilang klase alas 2 karong hapon ang mga estudyante sa Ateneo de Davao University aron isinggit ang ilang kadismaya sa nanghinubrang korupsyon sa mga proyekto karon sa gobyerno. Miadto ang mga estudyante sa Oval Plaza sa Tulunghaan aron magpahigayon og protesta ug ipadayag ang ilang kadismaya. Usa sa ilang gipunting ang resulta sa Senate hearing kaganinang buntag kung asa gibutyag ni kanhi DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara ang maletang kwarta nga tag 50 million pesos matag maleta o ganaa sa 20 ka maleta sa kinatibuk ang 1 billion pesos nga ilang ginadeliver sa usa ka kongresista nga mao si Congressman Zaldico sa usa ka hotel ug sa mga dagkong subdivision sa kauluhan. Gipadayag sab sa tagdumala sa eskwelahan nga suportado nila ang academic walkout gumikan na sab sa nang hinubrang pagpangilkil sa kwarta sa nasod. This means lives and well-being of people at risk, including students in school buildings and patients in hospitals.